Sumoto, nga while nag-inom si Uncle og Papa, ningon si Uncle nga, musugot day ka og naanay apo nga gikan ni Don. Nitubag akong Papa nga, aw, unsa man di ay? Maayo na lang na nga naa ko'y bantayan og hudlaan, kay plano na ko nga kaisa na lang ko musakay og balik. Dapat unta di naman ko mobalik pero nasayangan man ko sa offer. Dayon, niling ako ni Dale, nitan-aw man sana siya, day ni-smile pa. Unya, nikidahat pang amaw. Tubag akong uncle nga, mausad. Unsa pa may langayan, nakahuman naman. Pareha na sad nga nakalingkod og trabaho. Tubag si Papa, kami man gani isa una nga graduating noon to ilhang mama. Unya kay nabuntis man na. Nakaya raman noon na mo. Mo nang okay ra kay nako og magkapo. At least nahuman sila og di pareha na mo sa una. Pero lisod yun basta kawat-kawat pagbuhat kay siguradong naay liwat. Nangatawa na silang duha ni Uncle kay nakarelate yun sila og taman. Sumoto nga nilingkod ko nga nitapad ni Dale. Alangan magpalayo ko kay gusto man gani ni Papa nga magkaapo. Tabangan ako siyang isa katuparan to kay kung si Kuya ang paunahon, iabot ra gyud ko ga menopause ato. Haboyag. Dayon ni Honghong na si Dale nako. Iyahang left nga kamot kaya nasa ibabaw sa lingkuranan likod nako nga nakapatong. Kung tanawon mura siya og nag-agbay nako. Hingan si Dale, nakadungog ka sa gisulti sa mong Papa ha? Say na to na pwede nang unod. Ang tubag ko nga, buing man ko na ay makadungog. Naglingi-lingi yud ko kay pahamak kayo ni siya. Ako na siyang gikusay iyang paa. Unya, pugngan man ni Dale ako ang kamot. Dahil nakabantay si Kuya. Ngayon si Kuya, nga pa tanawa, nagkuutanay na noon na. Dire pa mismo sa sala. Nitubag ko nga, sos, masuya manday na. Dalhan na gani ng bae ni mo dire. Aron na asad kay kuoton. Pungot man kaayo god kay makalagot kay bisan naa ni daghang bisita. Manungog pa yun. Sumoto, nga pagka-weekend, di man yun na mahimutang si Papa kung naasa mo ang makauli. Mangita yun nagmatrabaho nga kalingawan. Nagdaladala na sad nag mga lubi na tugtan. Kay itanumay ko nun niya. Si Papa, dere sa good mong duhabi, tabangi ko ninyo dere. Nitubag ko nga, para asa man sa napang, dili naman na makupras. Tabag si Papa, ano sa'y kupras? Kuprason pa dayni nga itanom naman eh. Hala, tawga imuhang maguwang kay magtanom ta dere. Maayo nang naamoy makita nga tanom inay senior citizen ninyo. Anyways, nagdako di silang Papa nga ing-ani ang tudlo ni Lolo nga magtanom gyud na nga murag naandan ba. Sa eskwelahan man gani di ba kay requirements pag mo graduate og elementary or high school or college nga maka tree planting din. Ingan asad sa muang nga makita ninyo didto ang tanom apil na sa muang mga igagaw. Ingon si Kuya, nga pang, grabe sad niyo lubi mang gyud kay nga naman pod. Lisod kay ni magbuho patawlaw. Di pwede og parehay lang angkol ba nga. Mahogany or Jimelina na lang kay dali ra matiso. Buhi na na. Nitubag si Papa, nga maayo na lang ni John makapamutong pakaani og mubunga na. Nang luod na rabayutong ubang lubi didto kay di ninyo undangan og pamutong. Putot pagani, tripingan na. Niingon pod ko nga, si Kuya iyahan ng buhat pang, inosente yun ko na. Tubag si Papa nga, makupras pa ni mo ni og mudaghan og bunga. Unya, og muguwang na pwede ni mo mabaligya. Tubag si Kuya, nga pastilan ka pang gipit na bagyo di ay ko kaayo para buhaton man ako na. Ingon si Papa nga, halaka, pag sige na mo, hakutan ninyo tong uban dito. Permi lang reklamo, mayo na lang ni naamoy iluga ni Don Pohon, mag-ilog o gabilin. Nagkatawa na si Papa, nga nag-istorya. Taod-taod nagkatawa mi ni Kuya kay nakadungog mi nga nitingog ng motor ni Dale. Nagkasinabot yun mi atong panahuna nga nag-appear pa mi kay plano na mo nga si Dale ang pabuhon. Gitagbon ako si Dale o gidala sa likuran sa mabalay. O
siyang giingnan na initiation yun ni Dale. Willing man ka magpa-member sa mong pamilya. Ali dere, magtanom ta. Ningon pa akong kuya nga, sakto yun brade ay. Bundol kay murag maayo yun ka na. Sa mo nga gidawat ni Dale ang bundol dahil nagkatawa pa na nga di yun siya kabalibad. Kay nabiya si Papa. Ningon akong Papa, nga mas maayo ginadong Dale. Kay makabenefit pa inyuhang anak anipon. Si Papa ay, balik-balik man ani nga issue ha. Ma-pressure man punta. Bitaw. Ug mingon ko nga, fights Dale para sa tuang mga anak. Katawa-katawa pa si kuya kay abi niya og luwas siya. Pero silang duha di ay ang nagpuli-puli og buho. Dayon pagkahuman nila og buho, gipaningot na kayo na silang duha. Mo-suggest na lang ta ko na pahukason si Dale para makita nako iyang lawas. Igato eh. Sumoto nga nisangid na siya nga mulaag domi sila. Pagabot mo dito, si Ate Mila lang ang niingon na wala pa daw nakauli iyang mata. Ningon na si Dale na maligo sa daw siya kay lagkit kayo iyang pamati kaganiha nga nagtanom sila. Ni-offer na nga dito na lang daw ko maghulat niya siyang kwarto kay sa gawas raman siya maligo. Gusto rasad nako kay iyang kauban man gani nakasulod na dito. Makalagot kayo naunahon. Sa moto, nga nalingaw ko kay naka-arrange pag yun na iyahang mga gamit sa engineering sa una. Pareha sa T-square, drawing tube, mga libro, engineering mechanics, engineering graphics, mechanical design, engineering physics, mga thermodynamics, fluid mechanics, calculus, strength of materials, electrification, ug uban pang major subject. Ug uban pa dyan. Makunahon ako sa una pag college na mo ba kay dalia kayo ng panahon ay. Naliso rabagyud ko tungod sa ka-pressure aning time og nakigbuwag pa ko ni Dale. Dayon nalingkod ko sa idaanan niya. Gikuha na ko na iyang cellphone og na-tempt man ko nga balak na kong tan-awon ang mga message, call logs, photo og messenger niya. Nabasin day ba? Pagtanaw na ko, okay ra ang call logs. Walay kaduda-duda. Sa message kay TNT o Globe rasad ng taxmate niya. O iyang mga kauban, and syempre, ako. Din sa messenger, okay rasad. Sa photos rajud ko naglagot niya. Kay daghan man kay ng stolen photo nako sa una pag-college up to recent na nga nag-uban. Maot payud kayo buha. Na-carried away na pud ko sa mga picture ba. Motong wala na ko nakabantay nga nakasulod na siya. Nagkatawa siya sa kong porma nga nagtanaw na sad sa mga picture nag-scroll na ko. Dayon paglingin ako, masuko unta ko niya kay makalagot ihang makuha. Pero syams lang, nakatopless lang siya. Unya, naka-boxer short ra. Basa pa yun ang buhok. Dale oy, makaunahuna man sa daog dili mayo ani. Sumoto. Nga naanad naman unta ako nga makakita ni kuya na mag-boxer shorts rasa. Pero, nganong lahi mangyod kung ikaw na Dale. Aha ka dyan. Kanong feeling na gikan sa kinapinuhan ni mo na nerve, moapil man sa nagbati o kilig. Para pawala sa hilas, pasumangil pa kog ingon nga, maot kay kamo picture. Tabag si Dale nga, bisan isa, ayaw yun pang delete niya. Tubag ko nga, humana noon, na-delete na. Og ni dool mano na siya. O tukso, lapitan mo ako. Ingon si Dale, okay ra. Pero, pulihi nagbata. Nagkatawa pa na siyang nidol na akong miingon nga, unsa man, mag-practice na tagama. Dayon giliktan nako na iyahang bunaw ako siyang giingnan na nga ayaw gyud pabuing-buing diha kay moabot unya to imuhang mama. Tubag si Dale nga sagdi ra gud og moabot man gyud na kay amo maning balay. Dayon iyan ang gihawiran akong aping sa iyang duha ka kamot. Unya nagkaduol iyang nawong nga nagngisi pa gyud na. Duol na gyud kayo.
nga malibat nako og tinutok siyang mata. Kay dool na gyud kayo. Kabisad ko nga kiss na gyud ang paingnan ani. Andam na ako ang simol. Ug nauwaw ko kay nose to nose ramanday na iyang gibuhat. Ako pa'y nabitin lugar. Ako untang itula kay naglagot ko. Ingana din ang feeling ng bitinon ka. Pero paggunit na ko siyang dughan na kay itulak na ligiunta na ko siya. Pero nag-shift of mode manat siya. Gigunitan niya ako ang kamot. Kahibaw mo sa rason ani nga pagpangutanan ako niya. Ingon siya nga na-trigger daw siya kay init kayo akong kamot. Dayon niya akong gikisan. Kanang kiss na expressive kayo. Unya mauto. Nga gunit na ihang left na kamot sa kong liog. Murag massage. Unya, ang right na kamot naa nadapit sa hawakan ako. Dayon, isulot niya sa kong t-shirt. Pasaka. Kagilo ko eh. Nagkaanam-anam na yun may ugita. Huwag na mahala na lang ko kung unsa man gani ang mahitabo. Dayon, gitanggal niya ng lock sa kong bra. Dugay pagyod kaayo, kay di siya kamaw. Ibawaan pa, wa na lang ta ko nagbra. Mamanday ni nga makadelay. Bitaw. Dan igo yun nga natanggal. Nakadungog mi nga naa ng sakyanan nilang day. Nagtutukan na iming duha. Aha ka dyan. Nabi ako sa kwarto ni Dale. Kunya si Dale kay naka-boxer short. Di pa yun ko kagawas dayon kay natanggal na ako ang bra. Grabing kulba na ko to. Ma-feel na yun akong heartbeat ato sa likod. Gisipa na ako na si Dale kay siya gyoy nakaingnan ani. Pag ako siyang giingnan, awa na. Ingon bitaw ko nga maabot na sila. Gawas dito. Ingna nga naka-CR ko dari sa sulod. Nakraman ako dari. Dili naman noon ko kamao mo suot sa bra. First time good namo nga nabuhat ni nga sa balay pa nila. Ingon si Dale, kung say CR, pataka lang ka. Wala biya ni CR ako ang kwarto. Dahil nag-t-shirt sad na siya, unya, naglukso-lukso ginay. Ang kwarto sa mama og papa raman ni Dale ang naikauguling CR sa sulod. Unya, ang kwarto ni Dale og ihang mga kuya, wala, kay giisa ra na sa sunod na room nga tapad rasan. Pero savior kay si Timila, kay ni Tuktok man na nga nag-inform nga naa na daw ang mama ni Dale. Naka-idea man na si Dale nga iyahan ang gipasulod sa Timila para inigabot siyang mama. Okay ra, kay tulo naman mi og dili na hilas. Bitaw. Then miingon ko nga, ate, wala biya may gibuhat ha. Gipasulod lang ka na mo, kay basin unyag unsay huna-hunaon siyang mama. Tabag si Dale, guilty yun kay ka. Nganong mo explain man ka, nga ni agi man sad si Ate Mila na. Okay raman na, diba? Kayod yan ni si Dale. Lami kayo hupuan. Tao, bunalan di. Sumoto nga paglabay sa mama ni Dale na tingala pa na anong naming tulod dito. Ningon na sad na si Dale nga na daw siya gipakita na. Mas nasuod ba ni Ate Mila tungod ani nga mas mo open pa man na si Dale ni Ate Mila kaysa siyang mama. Mawaw siguro siya. Sumoto nga pagka February 2020, nagdunga na silang kuya og papa nga balik sa Manila. Kay nagduda na yuto sila na maglisod og biyahe kay napabalita na kay ng COVID sa Pinas. Then pagka March 2020, muna ning nagsugod nag-istrikto sa mong lugar. Kay nisaka ng case sa COVID. Silang Dale kay busy na sad kaayo na sila. Face mask is a must na gyud ning time with face shield pa na. Kung mobiyahe ka or duty kay required na yun ang quarantine pass. Busy na kay silang Dale, apil among relasyon na nag-social distancing na. Then pag may pagyudaan na, gipa-admit na mo si Lola kay nagluyaman. Low potassium daw matod sa doktor.
Nag-leave ko kay wa may laing makatanod ni Lola kay nakalarga na biya silang papa. Maayo gani ani na time kay pwede pa nga isa ka mobantay as long as negative ra sa COVID ang pasyente. Kanang wala gani isugo ang doktor unya tulog sad si Lola, mingawan man ko. Talagsa pag yun na maka-update si Dale kay busy nga panghimantay sa mga nanlabay. Sandan din ako siya sa likod sa mga naka-uniform na doktor na ulitaw. With message na, "Gwapuha kay sa Dr. Dre. Makalimot yun kang naa kay uyab. Promise pa." Mostly sa reply niya kay iyahang dagway nga nag-ex ng kilay. Muingon pa gina siya nga, mao ginang naka-decide na ko nga gaman yun kag bata. Sa moto nga pagkaman sa duty niya, moapas na ko na nga magdala og pagkaon, pero sa gawas lang may magkita. Loy pagyud kaayo kay paulion ko niya og siya na lang daw nga mopuli og bantay, pero wala ko ni sugot kay luoya pud niya. Ang sao na lang. Dayon, dili lang ko sure ha. Naglibog ko unsa na month basta kay about sa confession na ni Mary sa tukang. Nagtrending man to kaayo, di ba? Permi naman ko makabantay nga mulabay to sa newsfeed na ako. Mga shared post sa friends of friends pa, pero wala pa na ako nalugaran og basa. Kay na busy unya ang title kay episode na ko og dili love story. Then one time, nai-send si Dale na akong attachment, pero wala pa ko nag-online o wala pa na ako nabasa. Nya nitawag pag yun na para ma-sure nga nabasahon daw na ako. Hindi mo to nga nag-online ko. Ubo sa attachment na asa na siya message na, "Maayo pa si Gabriel, nakatukhang na. Naunahan na gyud ko nila pa." Na-curious ko sa message niya pero wala ko nag-reply. Gibasa na ako unang story. Nagkatawa gyud ko nga pag human ako og basa kay nakarelate na ko sa chat niya. Matong gi-replyan ako siya nga, "Huy, nagbasahan day ka dere." Nitubag si Dale nga, "Karon lang na eh. Na-curious man ko kay daghan kay nang gi-share. Unya, tukhang ang title. Nag-expect ko na pariha sa ginabuhat na mo na tukhang. Lami man di ay. Lahi man di ay. Mas nindot ni." Nitubag ko nga, "Suya day ka." Nitubag si Dale nga, "Kay ikaw, wala ba day ka masuya?" Nitubag ko nga, "Saba diha. Asa man karon?" Nitubag si Dale, "Nara ko sa may barangay. Nag-attend may badak or Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kauban na mo ang COP unya gitakal sa namo sa discussion ang mga safety measures ug health protocols against COVID-19. Mapas ka dere?" Nitubag ko nga, "Di oy, duty ko. Mag-unsa pud ko diha." Nitubag si Dale, "Kaabi sad ko og patokhang ka." Nitubag si Dale nga, "Kaabi sad ko og magpatokhang ka. Sige manggod kag pangutana kung asa ko." Nitubag ko nga, "Pag solo Dale." Amaw yun. Favorite word na dyan niya ang tokhang. Dayon milabay ang mga adlaw ug panahon. Pagka February 2021, nagpalit na si Dale og sakyanan ani na time. Ulaw sad ko niya no. Bitaw eh. Balak ni Dale na manlaag daw. Idini-suggest ko na inig-off niya dito na lang silang lolo. Long drive yun hinoon to mo nang talagsa lang mi makalaag sa una. Kay aron matiming sad siyang death anniversary ug makabisita mi siyang puntot. Dito na lang mi matulog kay naaman sad silang uncle dito nga magbisitahan. Hinlo ra gihapon ang balay. Makahinumdum ko ba na sa una pagkamatay ni Lolo, ni-offer na si uncle nga igsoon ni mama na dito na lang daw mi ni Kuya Puyo sila. Pero wala ni sugot si Papa. Kaingon si Lolo og Lola na dito ra daw mi sila. Maayo gani kay ni decline si Papa sa offer ni uncle, di unta magkakami ni Dale karon. Sa moto, nga hapon na mi nakaabot dito. Gitagbo mi nilang uncle nga nasad na ako mga ig-agaw nga side ni mama. Mas daghan ang laki kaysa babae. Dili ni siya syudad nga lugar, baryo lang. First time ni Dale nga nakanhe. Nitan-aw pa yun na ang mga silingan kay duol-duol raman ang mga balay ato.
Ako nang gipiliila si Dale nila. Ang pana ako mga igagaw na maayo daw kaayo ko mamili og laki. Siyempre, gikabuangan rasad nako og tubag na wala man ko namili. Siya yun nang nipili nako. Bitaw. Nagtapa kong punto sila sa kong igagaw na mga laki. Pero nag-social distancing nga. Ingon na nga, arat daw kaayo ilahang tutunlan. Nindot inom. Nagpadungog-dungog pa ni Dale. Pero wala ni sila kahibaw na pulis si Dale. Mga ahak kaayong igagawa. Ingon ko nga, ala, basin COVID na. Tabag akong mga igagaw nga, ay, narong scent, dili arat. Akong pasabot, kay uhaw ba? Hindi tubag ko nga, aw, taro nga kay mahadlok ta, wala ba tubig sa sulod? Tubag akong igagaw nga, dili na maong tubiga, kanang di kolor ba, unya mo bula. Dahil nikatawa na si Dale na mo, niya gikuha na ni ihang wallet, og nikuha og kwarta, unya gitunol sa akong igagaw, og niingon nga, sure ko gyud nga wala nang tubiga sa sulod. Try dito sa tindahan. Naagyo na dito. Nalipay pa na ako mga igagaw. Bantay gyud ni sila nako niya. Dayon ni sulod mi ni Dale kay nagbutang na sa gamit namo. Og niingon man na si ante na, isa ka na lang na dito inyohang mga gamit sa kwarto nimo sa unaday. Nahinluan naman to. Di bagtay na akong dunggan. Sa kadagan sa giingon ni ante, ang nasulod ra gyud sa kong nuhuna kay ang inyong mga gamit. Same room mini Dale. Excited ko. Bitaw. Sa moto nga pagsaka namo ni Dale sa kwarto, na awkward pa ko nga nitanaw niya. Nagkatawa ra si Dale. Nangutan ako niya kung nganong nagkatawa siya. Nitubag ra si Dale, relax ra gud diha. Hinayon ra ligi nako og paako niya. Nitubag ko nga, paak si mong mata. Saba ra gud diha. Nikatawa na siya sa moto ko ang gi-change ang topic. Ako siyang giingnan, ayaw ra gud og katawa diha. Nganong daghan naman to nga gipapalit nimo ganiha. Tubag si Dale nga, sagdaay na lang to. Talagsa ra gani ko makaari. Nitubag ko nga, di man kailangan nimo kuhaon ilang loob. Kay boto man silang mama, papa o kuya nimo. Apil pa si Lola. Tubag si Dale nga, sus, kadaghan ba nimo og issue eh? Dayon, gibira pa ko niya, kay iyaha unta na nga kisan. Nitawag man ako mangig-agaw na palahubog, kay nakabalik naman gikan ni palit. Papilon daw nila si Dale. Naudlot na pod amo ang kissing scene. Sa moto nga nitipo na si Dale nila, pero distansya ra kayo. Banhaan pa kito kung igagaw nga halos siya na ang nagbangka og istorya. Dayon, niabot man na si Uncle. Nang si Uncle nga, pag formal mo diha, basin unayon ra mo og dakop ana inyohang kainom. Wala siguro mo kahibaw ba nga pulis na si Dale. Nahimuot yun ko sa reaction sa akong mga igagaw nga dili gyud masabot kanang feeling bitaw nimo nga nagmahay siya nga gikan ni Dale ilahang ginom. Unya kung ganiha, gusto kay niya nga motipo si Dale nila mag-inom. Pero karon nga nakahibaw na siya nga mas maayo pang mag-ampo na lang siya na mohawa si Dale. Pero okay raman sad to kay pamilya raman nga wala may laing ni tipuana. Nikuyog pa na si Dale ni Uncle sa sala nga nag-istorya-istorya na sila. Bisan unsa na lang ilhan topic. Nitabang pud ko ni ante sa kusina nga nag-prepare sa panihapon na. Nakabantay ko nga niabot na akong igagaw na babae. Nga sa call center siya nagtrabaho. Unya, nagdala na siya sa iyang ka-boardmate daw. Kay nagsaka man to siya kay layo sa syudad maning lugar. Gi-invite niya kay inig kaugma maghanda man. Pang pamilya ra gyud to kay death anniversary lagi ni Lolo. Nisulod na akong iagaw sa kusina kay gisungog ko niya na gwapo daw lagi si Dale. Pagsulod daw niya sa sala, natingala siya og kinsa si Dale. Nagchika-chika kami sa kusina kauban si ante kay daghan kay siya og pangutana kung asa daw nako na ilan si Dale o guban pa. Kaswerte daw nako. Sus, wala lang sila kahibaw nga mas swerte si Dale nako. Bitaw. Sumoto, nga nindot yun namong katawa-katawa, unya nag-arrange man ko sa lamisa nga at bang ramana sa sala.
Hambot yun ay. Maglagot man yun ko og naay kaduol si Dale nga lain na bae. Unya, lingaw kayo ilang topic na magkatawa-katawa bitaw. Sos yun. Kung pwede palang mubuga og kalayo. Dahil nakabantay na si Dale na nakangiting aso na ko. Pasumangil na siya og excuse kay mo inom og tubig sa kusina. Nidole na siya nako nga nagtalikod man ko. Unya, iya akong gihalog. Wag yun ako siya pansina. Hambot ay. Ako siyang giingnan. Unsa may gusto nimo? Nagdulduol man ka nga igang kaayo nga nitabang ko ni ante dari sa kusina. Nitubag si Dale nga, ipangutana pa ba na? Siyempre ikaw ra magyud na permi ako ang gusto. Tubag ko nga, sumpayi na it's a prank. Nagkatawa noon na siya nga naliso na yun ang tornilyo ani. Ug niingon siya nga, nagselos na po ni ba? Tubag ko nga, buyag, nga pinatuyok pa ng eyeballs na ko. Sumoto nga pagpangaon namo, pina-smile pa ko nga motubag sa mga pangutana ni Uncle nya si Dale na mawi sana. Mao na ang nagbutang sa pagkaon sa kong plato nga sweetan ihang nga di gyud na siya mauwaw ay bisan daghan nag magtanaw. Ganahan pud ko. Pag kuman na mo og kaon, nag-istorya-istorya na sila sa sala. Yan akong giagaw na babae, gi-interrogate nila kaayo si Dale about namong duha. Asa do ko unang nakita ni Dale, mga inana na pangutana pa. Ni Dole na pod ko ni ante kay gibiyaan ako si Dale. Bahala siyag motubag. Pero okay ra na ako niha kay naaman akong igagaw kauban ni Dale. Ni-offer ko ni ante na mutabang og prepare para sa mga lutoon para ugma. Niingon nun po na si ante nga siya ra daw. Magpahuway na daw ko kay kapoy baya ang biyahe. Moto nga nag-wash na ko unya ni saka na sa taas. Bahala si Dale. Nag-ilis na pud ko og pantulog ani. Unya, sudlay-sudlay sa buhok at tubangan sa samin. Wala pa na si Dale aniha. Dayon giabot ko og kakapoy nga nihigda na ko nga nagpa-music ko og air supply nga sound. Ganahan kay ko ani pampatulog ba. Mga paborito manggod ni nilang lolo og lola. Nakatulog yun noon ko. Pero naalimpungatan na lang ko kay naay nag-kiss sa aping na ko. Kunya nagkatawa. O siyang giingnan, nganong niariman ka? Mayo gani kay nakalimot ko og lock sa pultahan ba? Nitubag si Dale nga, sus, kabalo man ko nagituyo ni mo na. Dahil ni kiss gihapon na siya. Kunya ni hug na ko. Ingon ko nga, nag-assume pud ka. Ayaw lagi dere, di ko ganahan magtapad ni Moron. Didto ra ka sa sala. Nihilom na siya, unya ni action na yun og bakod. Serious kay forma. Ug miingon nga, okay ma'am, copy. Aha ka, nakonsensya pud ko. Palod-luod na raman unta tong ako. Kay letsyon ba nga nung wala ka na mo gustay? Sa moto nga dali kay ko nakabakod ug wala pa man siya nakahawa sa katre. Ako anang gibira iyang kamot. Kaya nahadlo ko nga tinuod man gyud na nga munaog siya sa sala. Wala na siya nakapangusog kay nakurat sa gibuhat nako. Ang ending na out of balance na. Nga ni patong nanona siya nako. Ang nakapungot pa yun ani kay gabi na biya. Hilom na nga madungog nga nilagubo ng Katrina. Shems yun. Uwaw kayo inikabuntan. Kay abi pa lang hat kayo minite nga wala nakakontrol sa gi-apply no course. Aha ka dyan. Niingon ko nga, aha ka ni mo eh. Lubay kayo ka. Nga nung wala ka nang usog, madungog tanila. Tabag si Dale, sabadiha. Motikang naunta ko sa kong pikastel. Wala na yun tayo mahimo ani. Panindigan na lang nato ilahang expectation. Ito bag ko nga. Pagpuyo diha eh. Masaon ako pag atubang nila ugma ani nga dili na mo to bisan mo rason pata. Tabag si Dale, ikaw na mismo miingon nga dili sila mo to bisan ako sa di yun ko mo to. Normal raman na doon. Nganong mabalaka man ka. Buhaton na lang nato at least kung sungugon kanila ugma.
okay ra kay tinuod man. Hamawa yun. Sumao to. Nga gihukas niya na ihang t-shirt. Nga na-tempt manoon ko nga nakakita sa lawas niya. Ni kiss dayon na siya. Sa agtang patuuna. Hangtod sa nagkaupos-upos na gina. Ni Piyong na lang to eh. Nang gimok na sad na ako ang nerve sa bahala na lang ni Upa. Ang makasyems pa yun, kay kinasakitan kayo. Unya, di pa yun ka makasinggit kay mahadlo ka nga madungog nila. Nibiyahe mi para ma-break in ang sakyanan ni Del, pero lahi man sad ang naapil og break. Dahil nasundan pa yun ni Okesa. Duha, tulo, upat, lima. Huwag nasundan pa. Di na yun kumosap. Kaisa na lang. Sa moto, nga pila ka months nang nilabay, padung na ko nga mo duty ato. Nagdali-dali ko kay naamang mana ang alarm clock. Wala man gyud ko nakadungog nga nitingog na. Nakabaho ko nga nagluto og silingan namo og mantikaon nga giluod ko na gunahuna. Unya nag-ilis dayon ko nga nikaon. Nga pila pa lang ganito akong nahungit. Busog na ako ang pamati. Unya dagan-dagan ko sa lababo kay kasukaon na kayo ko. Sakit kay na ako ang tiyan. Nga halos isuka na nako tanan. Nagtanaw na lang na si Lola nako. Kung may sanhi, may bunga yun na. Bunga nakahapni.